Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Pinako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Until Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita ni mo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyu sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, ug kada family issue gisumpayan ug muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Ug ang sunod mga kaigsunan, aron do na mo'y compilation kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali akong gi-compile mga kaigsunan. Niya dinhi. Ug ang katapusan nga gusto ni promote mao ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Sabbath sa tibok kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry, Cagayan de Oro City, makikaubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos nga nagbuhat sa tibok universo. Salamat nga ikaw, imong gipadala imong bugtong anak. Aron sa pagluwas ka na mo, gikan sa among mga sala. Ug ang kamatayan ni Hesus sa Kalbaryo sa krus, naghugas sa among mga sala. O balang Espiritu, ikaw mo kunsad sa tibok naong sa yuta, aron nga imong padalingan matagos sa kanamo, samtang kami magaton sa imong pulong. Sa pinasay, kami nagapasalamat alang sa kayuhan ni Pastor Wahab Gumanding. Salamat o Diyos nga siya na-discharge. Maghinaot kami nga ang iyang kabasog sa panglawas maulig gayon aron makabalik siya sa buhat. Ug among giampo si Jubel nga operahanan karong Domingo alang sa iyang pelvic bone. Ginoo, 11 ka bulan ang iyang paghinulat alang sa titanium nga maoy ipalig-on siyang pelvic bone. Wala siya salapi alang sa adlaw-adlaw niyang pagkinabuhi ug sa ubang mga kagamitan. Magkatandog ikaw sa kasing-kasing sa mong mga anak na sila magmatinabangon. Hinaot kami o Diyos ng magbalampusan ng mong operasyon alang kag Jubel. Salamat kay ikaw nagatubag sa mong pagampo. Sa ngalan ni Hesus Manluluwas. Amen.
Mga kaigsunan, gusto ko magpasalamat pinaagi nining atong YouTube channel. Salamat sa inyong madagayaon nga pagtabang alang ni Pastor Wahab Gumanding. Naisyo na siya unconscious pila ka mga simana. Salamat sa inyong mga pag-ampo. Nga siya karon na discharge na sa ospital o makasulti na mga kaigsunan. Siguro luya pa yun pa makalakaw apan ang atong kalipay nga siya na discharge na. Salamat sa inyong mga tabang. Nag-report ako sa akong Facebook. Apan alang sa tanan nga wala makato sa akong Facebook. Ako nang gisumada ang atong napadala ngadto sa iyang asawa. Kaduha ko nagpadala mga kaigsunan. Mukabat og 64,000 pesos. Dalay ko ng Ginoo mga kaigsunan. 64,000 pesos ang atong gitabang alang ni Pastor Wahab Gumanding. Karon mga kaigsunan, aduna sa ko'y lain hangyo alang kaninyo. Kining atong igsoon nga babae, single mother, tigulang na ni siya, mga 2 years ago ni nga picture, among giadtuan tungod kay kanunay siya gasubaybay sa ato nga programa. Pag-adto namo mga kaigsunan sa amo siyang interview, mao ni ang dagway sa iyang balay mga kaigsunan. Makasusubo ang balay sa atong igsoon. Ato ning igsoon sa pagtuo. Nasa siyudad nagpuyo. Kanunay siya nga adtuan sa simbahan. Unsa nga katarungan, basta mao na iyang kahimtang. Karon igsoon, kung mahinumdum kamo, nagtawag ako kaninyo ato ni siyang balayan. O gano'n na kita'y higala, gikan sa Canada, nga usa ka licensed architect nga Filipino. Siya mo'y nag-design ini, mga kaigsunan. O gani, mga kaigsunan yun siya, Pastor, kung pila imong matigom gikan sa mga donors, unsa ang kulang ako ng sagot. Igsoon sa akong tanaw murag kapin sa tunga ang nihatag ni mong architect nga atong igsoon. Ani igsoon ang wala pa gini mahuman sa picture pero dugay rin ning nahuman igsoon. Walang ko makapicture ni atong may finishing na o may pintal na. Wala ko nakabalik dito. Pero kumplito na ni mga kaigsunan. Ato ning gibalayan. Apan makasubong higay mga kaigsunan. Nga usana na ka adlaw ipapawlay may ato siyang simbahan. Inay nga mosakay siya gabalhabal, wala siya mosakay. Nibaktas lang siya. Sudlunon man ang ilagikan sa highway. Pag-abot na niya sa highway, ambot unsang pagkaunsa. Na-outbalance siya mga kaigsunan. Nabundak ang iyang sampot. Nabuak ang iyang pelvic bone. Busa, nagpadoktor, igsoon. Gisagot na sa gobyerno unta ang maong titanium steel. Nga ibutang siyang batang. Pero hibalo naman mo sa dagat sa atong paggoberno. 11 kabulan o ginulat ni Sister Jubel. Naglubog sa higdaanan mga kaigsunan. Mga silingan na lang mo'y nag-asikaso kaniya. Salamat nga nagbalita sa Jubel nako. Nga karong Domingo naka-schedule siya nga operahanan. Ako na ngayon kaninyo tabang sa makausapa. Atong tabangan Sister Jubel. Kaysa 11 kabulan mga kaigsunan. Ang tanang mga tabang kaniya gikan sa ahensya sa gobyerno ug mga kasibahanan 11 kabulan igsoon wala ni nabilin. Labaw na kay naay mga tambal nga dili available sa gobyerno nga pharmacy papaliton man. Mo ni ang nabalakan ni Sister Jubel. Please magtawag ako kaninyo. Kung natabangan nato siya og tukod og balay, tabangan nato siya igsoon. Alang siya ang kalisod karong nga kahimtang. Aduna na nagpadala. Nanay pipila nga ako natigo. Muhatag yapon kong report alang kaninyo mga kaigsunan. Manginat ko nga dili nato idalo mga kaigsunan. Ang atong tabang alang ni Sister Jubel. Kung namo ipadala,
chat lang mo sa ako, text lang mo sa ako, kay hatagan ko kamo sa ako nga GCash or Pimaya or bank account. Mga kaigsunan, ang atong topic karon, ang pagpahamtang sa 7 ka mga katapusang hampak. Part 2 na ta, mga kaigsunan. Naiskutan na nato ang nag-una nga 5 ka mga hampak. Apan ako yung gilain kining duha nga nabilin, ika-6 ka hampak o ika-7 ka hampak. Ato nang tinagsaon din ato itingbon tungod kay taas ang discussion ini. Nagkinahanglan og taas nga discussion. Nagkinahanglan kini nga atong explain gyud. Kay adunay mga teksto diha nga bahin nga nagkinahanglan gyud og medyo detalye nga explanation. Pinadayag 16-12. Og ang ika-6 nga manlunda, iyang gibubuang iyang paraksan sa dako nga suba sa Euphrates, og ang tubig ni mala, kay kini nagaandam sa dalan sa mga hari gikan sa silangan. Kining ika-6 ka hampak, lahi ni kaysa nag-una nga 5. Kay kining ika-6 ka hampak, usa kini ka introduction nga tapuso na ang kalibutan. Apan di pa ang kalibutan matapos sa 9 ka hampak. Nagpasidaan lang. Murag dispiras na, mga kaigsunan. Kay dinhi ni ining ika-9 ka hampak, gipakita ni ining mao nga mga teksto. Unsa ang katapusan nga pagpangandam sa mga katawan sa Dios, si Kristo ug ang iyang mga sumusunod. Batok ni Satanas ug sa iyang mga magsisimba sa mananap nga mapintas. Kining paghubas sa suba sa Euphrates, nihubasan ba yun, mga kaigsunan? Nihubas. Mo nang ang mga tao na yun, delikado na ni. Paingon na ni sampak. Okay. Kay literally, nihubas ang Euphrates River. Unsa man ang buti pasabot niini. Igsoon o sa kini kasimbolo. Nga paghubas sa Euphrates River, simbolo man ni, mao ni ang pakahugno sa simbahanong gahom nga gitawag Babylonia, nga mao'y nagperwisyo o nagpersecute sa mga katauhan sa Diyos. Kining paghubas sa Euphrates sa 9 ka hampak, gikuha kini sa literal nga paghubas sa karaan nga Babylonia. Kay karaan nga Babylonia mao'y politikanon o simbahanon reliyosong gahom sa daan nga tugon. Bus sa mga kaigsunan, kining paghubas sa suba sa Babylonia, literally ang karaan nga Babylonia, gibasi kini igsoon sa hitabo sa literal gyud unsa hitabo sa suba sa Babylonia sa karaan. Gikan sa karaan nga Babylonia nga literal nga mihubas, gikuha ang punto ug unya gigamit sa 9 ka hampak. Maumaurang epekto apan lahi-lahi ang iyang mga dapit o iyang mga kapanahunan. Mao ning gingon sa usa ka theologian ni Hans Larundel. Ang pagkagunob sa karaan nga Babylonia mao kini ang pagpangandam sa Dios nga mga Israelhanon, mga kaigsunan, nga gidaog-daog sa Babylonia. Nagkinahanglan nga kini iya nang pagaluwason gikan sa pagkaulipon. Jeremias 50:33 ug 34. Busa kini paghubas sa Babylonia, literally ang subas Babylonia, literally nga mihubas sa karaan nga panahon, preparasyon kini
nga luwasuna ang mabihag nga mga Israelhan. Sa maong pagkaagi, kining moderno nga paghubas sa suba sa Euphrates, mga kaigsunan. Mao ni mga kaigsunan ang panahon nga ang gahom nga simbahanong gahom nga nagsimbolo sa bagong Babilonya mahugno ang iyang gahom. Isaías 44:27-28. Busa, kining simbolo sa pinadayag nga nihubas ang suba sa Euphrates, preparasyon kini sa pagkagunob sa simbahanong gahom sa katapusan ng mga adlaw nga gitawag og Babilonya. Nagpasabot mga kaigsunan nga kining simbahanong gahom karon nga hilabihang kasikat tibok kalibutan, mahugno rani sa katapusan ng mga adlaw. Busa, balik ta sa karaan nga Babilonya. Nahugno ang ginarian literally sa karaan nga Babilonya, ang Nipoli, Medo-Persia. Apan kini karon ang pagkahubas sa Euphrates River, pangandam kini nga kining relihiyosong gahom nga nagsimbolo sa bagong Babilonya, mahugno sab kini. Si Apostol Juan, mga kaigsoon, unan, nagapasabot nga paghubas sa suba sa Jordan, kinahanglan ato ning sabton nga usa ka sinultian nga adunay kahulugan dili literal, figure of speech, mga kaigsunan. Ug ato makaplagan na sa pinarayag 17:1, kung imong ikumparar ang Jeremias 51:13, kini nagsimbolo sa mga nasod nga gamhanan, mga kaigsunan. Pananglit ang pinarayag 17:18. Naghulagway sa moderno nga Babilonya nga mao ang simbahanong gahom nga iya nang nakuha ang simpatiya sa mga katawhan, mga panon, mga kanasuran ug mga sinultihan. Kay kini mao na makigduyog sa simbahanong gahom sa katapusan nga kapanahonan. Busa igsoon, aron atong masabtan paghubas sa suba sa Jordan, figure of speech kini nga mo pasabot ang paghubas sa suba sa Jordan ni ining moderno nga kapanahonan dili literal. Apamuti pasabot nga ang otoridad sa gobyerno nga kaniadto nagsuportar sa simbahanong gahom sa pag-implementar nga kini manglutos ang politikanong gahom ay nagpaluyo ni ining simbahanong gahom igsoon nga apostasya. Kining gitawag paghubas sa suba sa Jordan. Nagsimbolo nga ang suportar sa gobyerno giwithdraw. Wa na sila mo padayon pagsuportar sa simbahanong gahom. Gitag na kinaigsoon nga mahitabo nga ang gobyerno nga nagpaluyo ni ining simbahanong gahom sa katapusan ang mga adlaw mo withdraw ang ilang support. Busa mga kaigsunan, kining paghubas simbolo kini nga nagpasabot nga ang sekular nga gahom o mga kanasuran nga politikanhon nga kaniadto may alagad sa simbahanong gahom nga mao ang moderno nga Babilonya, withdraw ang ilang suportar, mga kaigsunan. Giwithdraw. Si John wala mag-explain ngano nga giwithdraw sa political nga gahom ang ilang pagsupport ni ining maong Babilonya nga gamhanan simbahan. Wala gi-explain og ngano nga giwithdraw. Apan atong masabtan matod pa sa mga scholars nga kung nag-withdraw ang mga politikanong gahom sa suportar ni ining moderno nga Babilonya nga mga simbahanong gahom, tingali nakaamgo ang mga tao
nga kining ilang gisuportahan nga simbahan, wala man makaproteksyon sa iyang mga sumusunod ni ining 5 ka mga hampak. So ang sa may pulos nga ato ni suportahan, nga mismo ang kangit-ngit sa adlaw igsoon diha man gyud hapak sa set of government nini nga simbahan. So sa may pulos, sunod-sunod tani, suportar, wa man ni makasagang nato sa 7 ka hampak. Apan sabta mao ning kaimtang sa kalibutan, ang mga pinili sa Dios. Ang mga pinili sa Dios, mga kaigsunan, giproteksyonan sa Dios nga wala gyud sila maabti sa 7 ka hampak. Busa ang mga kanasuran. Politikanong gahom ilang nakita. Mga hampak igsoon niabot kanila. Withdraw ang support. Kaya walay pulos ang ilang pagsuportar nining simbahanong gahom. Mahinong danigsoon na kining withdrawal sa support sa mga politikanong gahom, mao kini ang sinultian ni John na nagingon ni hubas ang suba sa Euphrates. Kay paghubas sa suba sa Euphrates sa daan nga tugon, nagmalampuson pag-atake ang Medo-Persia kanila. Kaya diha man agi sila sa nagmala nga suba sa Euphrates. So pagkagunob sa literal nga Babylonia, igsoon ni puli ang Medo-Persia. Pagpuli sa Medo-Persia, gipapauli ang mga Israelanon sa ilang nga nasod. Busa mga kaigsunan, kining sinulat sa pinadayan nga paghubas sa suba sa Jordan, nagpreparar kini nga adunay o maabot nga hari gikan sa silangan. O kini nga hari igsoon, sa dili pamabot ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, kauban sa iyang panun nga mga balaan, mga kaigsuunan, gipull out ang support sa politikanong gahom ni ining simbahanong gahom nga nanghasi sa mga katawan sa Dios. Og ang kauban ni Kristo, hari gikan sa silangan, mao ang mga tinawag nga mga pinili. Matinud-anon, Pinarag 17:4. Sila mga hari o mga saserdote, Pinarag 1:6, Pinarag 5:10, nga nakigbatok sa alyansa sa gahom sa yawa. Dragon nga mga yawa. Bananap gikan sa dagat nga mga simbahanong gahom. O daw dating karnero nga mananap nga mapintas nga mga politikal nga gahom. O kining pag-alyansa sa mga katawan sa katapusan nga kapanahunan, nga iya sa Dios, andam na makikatubang sa alyansa sa yawa, makikatubang na ang mga katawan sa Dios kanila. Confrontation, mga kaigsunan. Sa Daniel 12:1, unsa mang gihulagway niini nga pagkitabo, sa daya nga magtagbo na, magkatagbo na ang mga katawan sa Dios o ang alyansa sa yawa nga nagsimba sa manap nga mapintas. Daniel 12:1 nagingon, nga dunay panahon nga kagubot may tabo, kagubot nga sukad masukad, wala pagayod maagi sa mga kanasuran. O kinigson mo ng frontal nga parang sugat, sungag sa daw kapulsa sa dautan ug maayo. Apan adtong panahon na, ang mga katawan sa Dios paguluwason kay ilang mga pangalan na sulat na sa balasahon sa kinabuhi. Si Kristo
mopadayag sa yuta. Aron niya ang tabangan kining mga balaan nga mga tao sa katapusang mga adlaw. Kaiya na ning luwason, gikan sa kamot, sa moderno nga Babylonia, nga mo simbahanong gahom, nga nagperwisyo sa iyang mga katawhan. Busa ang paghubas sa suba sa Euphrates. Sumala sa pinag 16, 12. Mao kini mga kaigsuonan. Gihulagway lang ang nahitabo sa daang tugon. Nga si Cyrus nga mao ang emperador o hari sa Medo-Persia. Nagbadaogon batok sa Babylonia. Si Cyrus Sigson sumala ni Manag Isaias. Gitawag kini siya nga Misaya sa Dios. Gitawag kini siya nga siya misidlak gikan sa silangan. Isaiah 41:25, Isaiah 41:2, Isaiah 46:11. Busa ang pagmala sa suba sa Jordan. Gihatag kini alang kang Cyrus sa Medo-Persia. Kay wala laing bugtong agianan paingon sa siyudad sa Babylonia. Ang suba sa Euphrates. Unsa maghimo ni Cyrus? Nganong nakaagi man sila? Mone ang old world map. Kadang na nga blue diha nga nagpataliwala. Suba na si Euphrates. Diagid sa tunga sa siyudad sa Babylonia, miagi. Apan ang agianan sa sapa, mga kaigsuba, mga kaigsunan, dunay mga riyas, anak ng mga putaw. Walay magkagid diha. Apan unsang pagkaunsa mga kaigsunan. Nahubog ang gwardiya sumala sa world history nga nagbantay sa mong gate sa tubig. Busa, gipatay igsoon sa mga sundalo ni Cyrus o giablihan ang gate. Apan sawa pa kini maablihan ang gate. Ang suba sa Jordan, gipatipas igsoon sa mga sundalo ni Cyrus. Manumano nga pagkanal. Ang dako nga suba, gipatipas. Pagtipas igsoon sa suba sa Jordan, wala magkabatikod ang hari sa Babylonia kay mga hubog sila ni adtong kabihuna. Sa diha nga mihubas ang suba sa Jordan, miagi ang mga sundalo ni Cyrus sa nimalang nga suba. Muni ang pagkahugno sa literal nga karaan nga Babylonia. Bus sa mga kaigsunan, kadtong pagkapildi sa Babylonia pinaagi sa paghubas sa suba sa Jordan, literal nga diya miagi ang mga sundalo ni Cyrus. Moto ang hinungdan nga Medo-Persia may puli paghari. Ug unya ang mga bihag nga mga taga-Israel nga tuas sa Babylonia gipapauli mga kaigsunan. So ang paghubas sa suba sa Jordan mao kini ang magauna sa dili pa giluwas ang mga Israelhanon. Sa maong pagkaagi mga kaigsunan, sa dili paluwason sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Pahubason ang gahom sa simbahanong gahom. Pahubason ang Euphrates River symbolically. O ang paghubas na ini, mo pull out ang politikanong gahom. Wa na'y makatabang sa simbahanong gahom mga kaigsunan. Yan ang panahon ng mga kaigsunan. Sa pinayag 19:15 mga kaigsunan. Muna yung garantiya sa atong Ginoo nga iyang mga katawhan muna ang mo-overthrow sa maong Babylonia nga simbahanong gahom. Kay ang mga katawhan sa Dios giluwas na gikan sa kamot ni ining madaog-daugon nga simbahanong gahom. Karon lahi na ang nakita ng sab ni Juan. Ano na yung nakita sa katapusang mga adlaw?
nga kini nga mga espiritu gamiton sa yawa. Sa katapusang gubat, batok sa mayo ug dautan. Kini igsoon tulo ka gahom nga gigamit sa yawa. Dragon nga mong yawa, mananap nga mapintas gikan sa dagat nga mga simbahanong gahom. Og daw nating karnero nga maong politikanong gahom. Og karon ang nakita mga kaigsunan, gihulagway na sa baki. Og nakita ko nga migula gikan sa baba sa dragon, gikan sa baba sa manap nga mapintas, og sa baba sa mini nga propita, ang tulo ka mga mahugaw nga espiritu. So kining tulo ka gahom, yawa, mananap nga mapintas simbahanong gahom, og daw nating karnero nga politikanong gahom, may migula sa ilang baba nga daw mga baki nga mahugaw nga espiritu. Og kiniigsoon nga mga espiritu nga mao kining tulo ka gahom miadto sa mga kanasuran, nagkumbinser sa mga hari o madagkong mga tao, nagpakitag mga milagro, mga kaigsunan. Kaya nangandam sila niya na dakong adlaw makigbatok sa makagagahom nga Diyos. Pinireg 16:14. Excuse me. Ugon niya mga kaigsunan, sa pinag 13:11, kining tulog kagahom, dragon nga mga yawa, manarap nga mapintas gikan sa dagat nga maong simbahanong gahom, og daw nating karnero nga mananap nga mapintas nga maong politikanong gahom. Mao ni igsoon ang nagpagula sa mahugaw nga espiritu. Limbong sa mga katawan sa Dios. Ug unya mga kaigsunan, kining mini nga mga manalagna. Mga tao mga kaigsunan nga maghimuhimo ang mga doktrina supak sa kabubuton sa Dios. Gipulihan ang kasuguan sa Dios o ang matuod nga relihiyon mong ilang mangilad nga kaaway. O niining panahon ng mga kaigsunan na ialian sa ang yawa. Busa manap nga mapintas nga mao nagpagula sa mga bakak nga pagtulunan nga gitawag pike nga manalagna. Nagapugos sa mga tao sa pagsunod kaniya. Pinaagi nining yawan ang gahom. Busa si Ginosus daan nagpasidan. Sa Mateo 24:24, pagbantay kamo sa kaulihang mga adlaw, dunay mga mini nga propita, mga kaigsunan. Meaning to si mga mini nga mga magtutudlo, nga magpakitag mga ilhanan, nga kung arang mahimo, bisan pang mga pinili ilang malimbungan. So grabe ang mga milagro ni ini. Kinsang nagbuhat nini, tulo ka espiritu gikan nga murag baki. Asa gikan kini, gikan sa dragon, gikan sa mga mapintas, gikan sa daw nating karnero nga mananap nga mapintas. O ang ilang kahugaw, mauni ang gikinabuyaan sa moderno nga Babylonia, simbahanong gahom, nga matod pas pinag 17:14, puno sa mga dulumtanan o kahugawan sa iyang pagpakighilawas. Kanang iyang pulong pakighilawas, naglimbong sa mga katawhan sa iyang pagtulunan, mga kaigsunan. O glimbungan ang mga tao nga nagpuyo sa yuta. Pinaagi ni ining mahugaw nga espiritu gikan sa tulo ka mga gahom. Mga kaigsunan, kining ikaunom nga hampak, mao kini igsuon ang katapusang ihapak sa tulo ka mga gahom nga naglimbong sa kalibutan. O kining tulo ka mga daotang espiritu nga murag baki, nakigatbang kini sa misay sa tulo ka manulunda. Tanawag siya ng yawa.
tulo ka manulunda nga nagwali sa mayong balita. Doon ay tulo ka magdaotang espiritu igsoon nga may counter usab. O kining tulo ka mga espiritu nga daw sama sa baki mga kaigsuunan nga mahugaw. Ang tanan doktrina pulos al kontra sa doktrina sa tulo ka mga manulunda. So, kini nagapakita lamang mas katapos ang mga adlaw kining tulo ka mga gahom. Grabing paningkamot sa paglimbong sa kalibutan. Gahom politikanon, gahom simbahanon, ugon sa pagagawom gikan sa yawa, magpakita og mga milagro, mga ilhanan. Busa mo kini ang katumanan sa sinunod sa Pinarag 13:14 nga kining mananap nga mapintas magpakita og mga ilhanan. Usa sa mga limbong sa yawa ang lipat-lipat nga mga milagro aron pagkuha sa mga tao nga moapil sa ilang nga pundok. Busay igsoon ang katuyuan ni mga milagro nga atong makita. Laidaghan karon, laidaghan. Hikapon lang dahil katumba. Muatog simbahan, magsyama-syama, lala nga di nila masabtan. Muadto sa mga hari, mga tao nga nagpuyos kalibutan. O sa gingon, tigomon sila kay sila makigbatok sa makagagahom nga Diyos. Busay so ipadala ni ining maong mananap nga mapintas, ni ining dragon, ni ining politikanong gahom, mag-usa sila. Kaubanan sa mga politikanong gahom sa tibok nga kalibutan, mangandam sila makigubat sa dakong gubat. Si Ellen White nagingon, ang makahadlok nga talan-aon ni ining talagsaon nga mga kinaiya gipadayag sa kalangitan mga milagro. Maabot ni sa atong kapanahonan, mga milagro. Ang espiritu sa yawa, mato sa mga hari sa yuta, sa tibok nga kalibutan, limbungan ang mga tao. Og danihon sila sa pagkiguban sa yawa. Maong katapusan nilang pakigbisog sa paggobyerno gikan sa langit. Kini nga mga ahensya, mga punuan sa yuta, sila usab malimbungan. Mga tao nga mutindog, nga muangkon nga sila mao si Kristo, muangkon sa titulo ni Kristo, nga sila nagkinahanglan nga pagasimbahon. Maghimo sila sa makalilisan ng mga milagro, mangayo sa mga masikiton. Muingon nga sila nagkakita og mga padanawon, apan ang ilang mga pagtulunan sukwahi sa balaang kasulatan. Ellen G. White, The Great Controversy, page 624. Igsoon, ang hampak igsoon nga ikaunom, doon ay gi-insert. Sa atong lisod sa Marcos, gitawag kinig sandwich story. Tanaw na, gi-insert. Pinareg 16:15. Tanaw ako mabot sama sa kawatan. Burahan sila nga nagpabilin nga nagtukaw, nga naghinlo sila mga bisti, aron dili sila mapadayag nga mga hubo. Versikulo 16. Og sila nagtipon sa kadapit sa durarong nga pulong Armageddon. Mao ni nga naging ko isiparit nato ni kay taas-taas kini nga topic. Unsa man ang Armageddon? Ato nang naiskutan ang paghubas sa suba sa Euphrates. Karon niya na po sa Armageddon. Sa katapusang mga adlaw magtigom ang mga kaaway sa Diyos sa dapit sa Armageddon. Igsoon, kiniigsoon nga talan-aon, nga moadto sila sa dapit nga gitawag Armageddon. Mao ni ang katapusan nilang pagpangandam. Kay muasdan na sila makigubat sa mga katawan sa Diyos. Ang pagkalit lang mga kaigsoon, sa diya nga nagkatigom sila
sa dapit sa Armageddon, nag-ingon dayon si Apostol Juan, tanawa ako moabot sama sa kawatan. Sigsong kining oy kaunom nga hampak. Dispiras na ni sa pagbalik sa atong Ginoo. Kaya pagbalik sa atong Ginoo may kalabutan sa katapusang gubat igsoon. Busa doon na siya hangyo sa mga kataon sa Diyos. Nga ilang kinabuhi ilang ikapresentar. Nga adunay pagpangandam nining katapusan ng mga paghitabo. Kaya ang yawa pinaagi sa iyang gahom nga tulong nga iyang gigamit magalimbong sa kalibutan. Apan ang unang Tesalonica 5:2 paingon sa 3, ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan sa kagabion. Nining panahon na si Jesus naghangyo kanato. Magtukaw kamo diha sa inyo mga kasing-kasing. Kay basik kamo maunlod ug maanod sa inyong kahubog ug kabaraka sa kinabuhi. Marcos 13:35 paingon sa 37. Busa magtukaw kamo. Kay moabot ang panahon na samtang kamo nangatulog, ako magiyong kaninyo, kamo magtukaw. Niining makatalagmanon nga panahon nga atong gipuy-an. Ang gikinang nga sa Dios, spiritual alertness. Espirituhanong pagtukaw, mga kaigsunan. Busang matago sa kanato. Ginawag ni Apostol Juan na atong bantayan ang business pagkamatarong. Kay basin unya magalakaw kita nga hubo at ubangan sa Diyos. Karon nagtigom na ang mga dautan sa dapit sa Armageddon. Unsa man ang Armageddon? Ang Armageddon buti pasabot bukid sa Megiddo. Nga diin kining bukid sa Megiddo diya sa Middle East. Diya ang kanunay daghang gubat. Daghang gubat nga nahitabo diya sa Megiddo. Nga diha ang maong kapildihan sa uban ug kadaugan sa uban. Busa igsoon, kining pag-asimbol nila sa dapit sa Megiddo. Mao ni ang panagkatagbo sa pwersa sa mga maayo batok sa pwersa sa mga dautan. Gubat kini sa matarong ug dautan. Apan ang dautan pagahukman nga sila mapildi. Ang reliyoso ug sekular nga gahom nagkausa sa pag-organisar sa usa ka hari nga gidumala sa tulo ka gahom. Dragon ngang yawa, simbahanong gahom mananap nga mapintas ug politikanong gahom nga maong ang daw nating karnero nga mananap nga mapintas. Ang gubat sa Armageddon nagahulagway kini sa nahitabo sa bukid sa Carmel. Mao ning gubat sa Armageddon. Nagahulagway sa bukid sa Carmel. Nga din si Elijah ug ang mga magsisimba kang Baal nagtigi didto kung kinsa ang matuod nga Dios. Ug nag-ingon igsoon si Joshua, kung ang Ginoo mo inyong Dios, sunda siya. Pag kung si Baal, sunda siya. Ang bukid sa Carmel, diya nagtagbo ang nakapwersa nga nagtigi og kinsay gamhanan. Sa maong pagkaagi, ang bukid sa Armageddon, ang nahitabo didto sa bukid sa Carmel, mao nang paghitabo nga nagkatagbo ang iya sa matarong ug ang iya sa dautan. Kung musunod ikaw ni ining tulo ka gahom, nan mga kaigsunan, dili kini military nga gubat sa Armageddon. Akong balikot. Ang panagkatagbo sa mayog dautan sa gubat sa Armageddon nga nagahulagway sa panagtigi didto sa bukid sa Carmel, dili kini military nga away, apan espirituhanon igsoon. Gubat
sa atong hunahuna. Apan sa katapusan, sama sa bukid sa Carmel, ang matuod nga Dios giproklamar, ang Ginoo siya mo'y Dios. Ang Ginoo siya mo'ng Dios. Unang Hari 18:39. Ang bukid sa Armageddon is a figure of speech nga mo ni ang period of time nga managkatigi ang dautan ug ang maayo. Duha ka pwersa gubat sa una-una, mga kaigsunan. Busang pinarag 16, 12 paingon sa 16. Dili kini naghulagway sa aktual nga gubat. Apang kini mo'y preparasyon. Ang Armageddon igsoon is the preparation. Nangandam ang politikanong gaom, nangandam ang reliyosong gaom. Nagpasabot igsoon, Armageddon is not a place, but it is a period of time. Nga katapos ang puwersa sa dautan, nagkahiusa. Ang aktual nga gubat, mga kaigsoon, pinag 16, 17, 19, 21, musunod sa ikaunom nga hampak. Kay katong ikaunom kahampak, nihubas ang Euphrates, nisunod ang Armageddon. O kinaigsoon ang mananap nga mapintas, o ang mahari sa yuta, o ang iya mga sundalo, andam na makigubat. Asa silang tigom sa dapit sa Armageddon. Literally, it is not a place. It is a figure of speech, a period of time nga mag-alyansa ang maong gahom sa dautan. Ang yawanong tulo ka gahom makigbatok sa umaabot ng pagbalik ni Ginusos. Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Pakadaugon ang mga balaan nga gitawag iyang mga sundalo. Pinag 19. Samtang ang mga tao nga dautan nagkatigom na kaesdangon ng mga katawhan sa Dios, mga kaigsunan. Ang Diyos manaog. Ang Diyos manaog. Si Kristo manaog. O iyang luwason ang iyang mga tao. Muna niya ang gubat sa Armageddon. Luwason na niya ang mga katawhan sa Diyos. Kaya kining gubat igsoon sa Armageddon, mauni ang pagtapos sa ilang gahom. Temporarily. Kaya di pa man na impyerno igsoon. Di pa na impyerno. Ang pagbalik sa Ginoo, mga matay ning mga tawhana igsoon. Mga matay ang mga tao. Nga dautan. Apan dili pa nimo ay katapusan. Ang gubat sa Armageddon, preparatory sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang gubat sa Armageddon, mga kaigsunan, preparatory pa ni anang kamatayon sa kalayo ng impyerno. Busa ni anang panahon na, pagbalik sa atong Ginoo, napildi na ang puwersa sa simbahanong gahom. Napildi na ang yawanong gahom. Napildi na ang nag-alyansa nga politikanong gahom. Ugoon niya ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, manaog ikan sa langit. Igsoon, pinadayag 19:16. Wala pa matapos ang 7 hampak. Kaya ang Armageddon, naapastong atunga sa ikaunong kampak ug ikapito. Sa sunod nga presentation nato, maghisgot na ta sa katapusang 7 kahampak. Kining katapusang 7 kahampak, tapos na ang tanan, mga kaigsunan. Pabilin mo sunod, kaya ato na hisgutan ang katapusan nga ikapito kahampak. Sumadahon na to. Paghubas
Sa suba sa Euphrates, simbolo. Withdrawal sa support sa politika ng Hungahon. Bukid sa Armageddon is a period of time nga mo na pag-alyansa sa mga kaaway sa Diyos. Kay katapusan na ng asdangon ang mga katawan sa Diyos. Ilan na ng gubaton. Habanigson, si Kristo mabot sa mas kawatan. Atong amping ng business pagkamatarong nga dili mabulingan. Kay basin pag-abot sa anak sa tao. Ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, kung bulingon ang atong bisti sa tubangan sa Diyos, mga hubo kita. Gamay na lang ang panahon. Diyutay na nga panahon ang atong gihulat. Aniya nata sa katapusan nga panahon. Padayon mo sa pagsubaybay kay sa sunod nga presentation ang ekipatu kahampak. Magampo kita alang sa pagtapos. Gamhanan nga Diyos. Tabangan mo kami sa pagpangandam sa among kagaling. Ang among pagpangandam, dili ang pagdagam paingon sa bukid karong panahon na. Ang among pagpangandam, dili ang pagtago-tago nining kapanahona. Apan among pagpangandam, among bisti sa pagkamatarong, dili mabulingan sa kalibutan. Ang among paghinlo sa among kaugalingon, pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Kabisag asa kami mutago, ugalayo ang among relasyon diha kanimo, sa adlaw nga ipakadaog ang pito ka hampak, dili kini makatago kanamo. Apan bisan asa kami magpuyo, imo kaming panalipdan. Bisag asa kami nga dapit magpuyo, ang pito kahambak dili makabot kanamo. Kaya imo gahom may mga panalipod kanamo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano, ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.